sa Sabado. O, turuan ta mo unsaon pag-drive og sakyanan. Una na itong buhaton guys, sa dili pa ka mo start. Hatoy down ang handbrake. Dayon, human, tunog ka og clutch. Dayon, start. Human na guys, start na guys, okay na, gandar na siya. So first gear ka, primera. Ngayon na kagbuhay sa clutch. Okay na siya guys. So larga na ka. Then sa karbudahon guys, kinahanglan kitang minor brake eh. Ngita ka kinsay mo giveaway. So okay na guys. Minor pa gamay. Ngita ka kinsay mo giveaway din. Okay na guys, hawa na guys. Pwede na tamali ko. Hindi na guys, larga guys. Dahil ang kuhan guys, natumbuhaton guys. Na may skina guys. Nahinay jud ka. Kung nagila po guys, hindi mo na siyang kukutan ng tarong. Kaya hindi mo na siyang hindi ka mamukutan eh. Mo na hinungdan nga mabangga ka sa babae.